Coming in si DJ Thousand years later. Mga kabingka no, diri na po akong destination sa tong vlog mga kabingka no. Sekretong lugar ni. Sekretong malupit kung asan didapita. Kay sa gwapo kay diri nga place no, sa may Katalunan gandi ga po ni. Dagan diri mga kakahuyan, makita niyo mga kabingka. Dulong dia. Asam ta padulungan ni diri medyo sa amo ang lugar sa Busakan. Aw, kakuyaw gud ani. Sa Busakan daw adto kay adto oy. Kabingka no, perti yung lapuka ring kita mo sa mga palibot nga perti yung lapuka nga akong kauban no na si Yumil Carrion no nga padung na gid mi sa dapat namong adtuan mga kabingka. Wapo kayong place diri banda makaingon jud ko nga makaingon jud mo nga grabe katsada ding napita sa atong destination sa secret na lugar. Di na ko i-mention basta sa may Katalunan Grande gapon. Diri ni mo dia Mil. Ano yung lugar mo ng papa oh. Yawa. Diri oh. Boya diri. Tro boya. Oray. Mo na nang ginaingon diri mga kabingka no na diri buaya. Dili lang daw sila mo hilabot kung dili daw nimo silabtan. Oray. Grabe jud ka sada pero wala na mo nakita karon ang buaya pero na kumusalom ka diha nung salom ka ng tubiga diha no tanawa anong hayag man kay ni ang kaning tubigan ni unsa kay naa diha diba ka to ba na pasig mo ambak grabe jud. Kabingka no, diri na po ta sa unahan pag uman to dito sa may buayahan diri na po napamailain nga mga lugar rin napita no sa secret nga lugar di sa may Katalunan Grande no agi na po dog kaning kon wag sumpay man dapit sa may buayahan diri hinahinay ta diri kay masig matagas ta diri taon na lang. Saan yun na? Nagiday tubig ni adto na yun sa ubos mga kabingka. Kabingka no, nanata diri sa ibabaw no. Ubas ana mo nang kuanda na buaya daw diya mga kabingka. Di ba? Wapo kayong lugar diri ka paningot ako sige guide kuan saka diri no. Turo akong kauban na si Yumil Carrion turo sige lang kapisoy diya sa ubos samtang kuan basig ambakan na siya buaya diya na no duor ba kay na sa kuan mga ako mga kabingka no napaday diri no makita niyo karon nga napaday nga pinakadako daw diri nga sa tawag ni kaning pratong murag sapa-sapa na diri kita pinakadako gyud diri
signanay dire mga nanang igsuon ting lulong ba. Kita niyo din mga mga kabingka no, manguli na gud mi diring lugaran ni kay kuha naman kayo kanang udto na kayo napay sinyalis mga baka ning mga kalapukan diri lapok ganina karon lapok yapon ay nako. Mel, anong masabi mo nga lapok hindi ring dalan? Wala, okay ra gyapon kay sura man lapok. Kanang pero gwapo kay diri imong masultigid. Gwapo eh. Asa man ta padulungan ni? Diri pa. Pero nataag naman. Asa man gyud? Grabe, nataag na ta, wala na ta kabalo sa tong kuan ni dalan. No? Tarong-tarong. Ay man yung kauban ni mga kabingka no, mali din imong gigian. Awan ay gawa no nung kuan diri noon. Kaning mga dugi-dugi nun diri. Awa, atakar mo ng kauban no, turo gitong kauban no. Wala gud jud. Mo na kining agianan diri Mel. Sige, po di mao. Mel. Ang gid niya bantay kay makuha na puta ni diri, mapalpak na puta ni mong style diri. Wala ba ito na kuhan rin gani, wala ba ito na maugod. Sa muli mga kabika, ito po si DJ March Barrios Digisa. Aroy. Hold up, hey, for my niggas who be thinking we soft, we don't play. We gon' rock it till the wheels fall off.